Another video clip na usab gikan sa homily ni Father Kyung Kyung Ho Nang nga ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo maghatag kanatong bag-ong paglaom, bag-ong kinabuhi nga aduna gyoy langit. Panoorin. Mayson, ang pagkabanhaw ni Jesus naghatag natong bag-ong paglaom, bag-ong kinabuhi nga naagyoy langit. Pagkahuman sa kaliningit, naagyoy kahayan nga nagpaabot nga nato. Are you afraid of the dark? Mahadlong ba mo dulong o ngit-ngit na lugar? Ako personally, pagbata pa na ako, mahadlong yung ngit-ngit na lugar. Labi na kung ako na mag-inusara, maglakaw, labi na ay kadugtong, na ay kilat, magkurupto. Di ko kasabot sa akong batingon, kumudagan ko sa akong mami, kay kudugog ko niya. Kay mahadlok yung to na mag-inusara sa ngit-ngit na lugar. Na feeling na ko, muraog na ay nagsunod na kong multo. Bawa nakarelate ba mo na ko, katong bata ko? Kaya mo kung sa iba't buhay yung multo, lingi ang kalinong imong kapal. Hindi na mao ang awang sa multo. Muna yung tinatawag physical darkness. Mubati ka pagkahadlok, pinahagi sa physical darkness, kanang akong makita. Pero na may mas laong na kahadlukan. Kining ginatawag o emotional darkness. Kining naasasud sa imong kinabuhi. Nga mura o walay saysay na, o walay kwenta, o walay tulos ang akong kinabuhi. Mura siya o walking dead. Kaya ikaw buhi ka, pero sa sud sa imong kasing-kasing, way kalipay, buhi nga mura patay. And that is one na pinakamutan na kanina kinailangan sa sunod. That you are unhappy sa inyong pinag. Emotional darkness. My soul, sa relasyon, sa akong kinabuhi, nga usahay, moabot sa takna o panahon na moingon ka, mura na magbuway kwenta kining relasyon na akong bisudlan. Asa ganito ning relasyon na akong bisudlan. Mura na magbuway kalipay, I give up, I am not happy anymore. It is so painful inside my heart. Para bagang ako na lang ang lumalaman sa aming pagmamahalan. Muna mag-ako na lang yun. Ang nanimuha nining relasyon na paita, lisod na gano'n ay give up. Nga mayroon na lang ka, bubuhayin kita sa pag-ibig, pero sa bukas, di ko pasalig. Tungod na ng relasyon na hinulong ang inyong kinabuhi. Katoy, mao ang imong pinso, ingon na lang ka, kay na, wilasan na tanganan, kay na, mata pinaluha, kay na, puso. Salamat kayo mga kaigsonan. Mao kadto ang gipaambit ni Father Kyung Kyung nga ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo naghatag kanato og bag-ong paglaom, bag-ong kinabuhi nga dunagyoy langit. So sorry kaayo nga murag
ngit-ngit gyud tun kay madag-umon ang atong kalibutan plus niya ami sa sun unya against the light pod ang akong camera. So again, this is your friend Castor Ayuban. Thanks for watching and please subscribe my YouTube channel. Do not forget to click the notification bell for some updates of my videos. Again, thanks for watching. Isa